Oh, ikay mo dipinsa sa number 8 ha. Ako yung mo dipinsa na coach. Ay dili, ako yung mo dipinsa. Ako yung mo dipinsa para nimo. Ay sig pinablangko diha, good blangkuha dyan mong playera ka. Ay, sige, paminaw niya. Ikaw ang dipinsa sa number 8. Kailangan di siya makapuntos. Dipinsahe siya maayo, bisag asa siya, bisag malimbang siya, bisag mangihi siya. Dipinsahe siya. Anak pirmi siyang atubangan. Yes coach. Kung mukat gani siya, ibam siya, ibam siya. Ako'y bahala depensa na coach. Unya, kung mangita siya sa screen, fight for the screen. Gawas dito sa screen ha. Fight dito sa screen. Let's go. Ikaw dyo'y bahala depensa ni ha. Depensahe dyo nig maayo. Dili ra balalim kung mabiyaan ka. Dili ra balalim kung mabiyaan ka. Unsay kisaw mga siaw, kumusta inyo mga kasing-kasing diha? Karong adlaw atong pagahisgutan kay basketball. Ako kasuway kog player, na player ko sa among barangay kanang liga-liga ba. Onya mao to, nakabantay ka na imong kauban nga murag walay kauban igduwag basketball. Aw nakabantay di ay ka, ato nang storyahan karon. Unsay dugayan pa? Sugda na. Number 1, the Lacoste effect. Kaning mga mananapa ni abbi jud nimo naara ni sila sa sapa pero maabot pod ni sila sa basketball court. Hangulon jud ni sila bula. Medyo hangulon gamay pero hangulon jud ni sila bula. Hangulon ni sila bula tibuok duwa. Sa sobra kahangol nila og bula, usahay makalimot jud ni sila nga naa sila'y kauban. Nakabantay mo anang werewolf. Di ba mahimo sila werewolf kay tungod napaakan sila wolf. Pero kanni sila wala na paakag buaya pero nahimong werkrok. Dili tao kanon ang bula kanon. Idol pasa idol. Huwat sa magpatabang kog 5 ka buok magbantay nako. Idol pasa idol. Duol na kay ko sa ring. One week later. Idol, musta idol? Uy, okay ramon ko idol. Pamilyar lagi mong naong lagi. Ako ba ito tungwa ni mo gipasahan nga duol na kay ko sa ring? Katong kuan ba championship ba duol na jud kay ko sa ring? Wa jud ko nang gipasahan. Wa ko kay numdum. Muram tag rookie anang ubraha oy. Number 2, the horse of Dolho effect. Kaning mga mananapa ni pare-pareha ra ni sa number 1. Dili ni sila kabaw mo lang ngoy, pero kusog kayo ni sila muda. Pero kusog kayo ni sila mudagan. Usahay malibog ka ani nila kay dili ni sila kakita nimo sa layo ug sa duol. Sa sobra ka kusog mudagan ani nila, usahay mabiyaan na ka, maunang dili na sila kaklaro nimo. Unya, mura ni sila na ay tap-tap sa kilid sa mata og ilarang makita ang ring rajod. Onya, mao ni perme gamiton nila nga linya. Idol, sorry, wa ko kabantay nimo. Idol, sorry. Wa ko kaklaro nimo. Ay, idol, sorry. Naadi ka diha. Muram tag rookie ang mga obraha, uy. Number 3, the dawat limpyo effect. Kaning mga mananapa ni ang ilang gipraktisan jud ani nila opensa. Wala ni sila depensa, magsigira ni sila huwat og pasa. Mora ra ni sila gaduwa og 3 on 3 kay maghuwat ra ni nimo sa pikas korte. Dili ni sila mudagan. Dili ni sila mutabang og depensa, maghuwat ra jud ni sila pirmi sa pasa. Sa sobra nila katapulan nga mo depensa, ambot lang nganong na player ni sila. Hoy ikaw, nganong dugay man ka mo pasa nako? Kay baw ka kinsay na sponsor sa uniform? Kay baw ka kinsay ga sponsor sa pagkaon? Ngay gusto ka tangtangon sa line-up ha? Ay, sorry master, tanong bola oh. Number 4, the and one effect. Kaning mga mananapa ni hilig kay ni sila dribble, permila ni sila mag-dribble. Ang focus ani nila dribbling ra jud ni sila kay gusto man sila permi ang highlights. Onya maoto, sige ra ni sila dribble, wala sa ni sila ka familiar og pasa. I mean, dugay kay sila mo pasa. Sa sobra nila kamayo mo dribble,
Hasta sa bench maglingkod, magsige na sila dribble-dribble. Magsige na sila dribble-dribble, ambot warm up siguro na nila. Og sa sobra nila ka maayo mo dribble, ikaw malingaw na lang ka magtanaw nila dribble-dribble. Og sa sobra nila ka maayo mo dribble, bisag duol na kay sila sa ring, i-lay up na, ibalik lang gihapon na nila. Ilang pasayawon, ilang kontra. Og sa sobra nila ka maayo nga mo dribble, maayo jud kay sila mo dribble, ilang gihatag sa referee kay 24 seconds shot clock na. Number 5, the playing referee effect. Kaning mga mananapan ang ilang trabaho sa korte, gasigi ra ni sila reklamo, mura ni sila referee, gasigi lang ni sila mandar sa referee. Makigsumbagay pa gani sa referee gani. Unya mo reklamo pa jud na sila kana ilang euro step nga maabot nag 5 steps para nila 2 steps ra daw. Grabe naman sa uy, mura makag Richie Guerrero. Unsa ka? Richie Rivero ka? Sa sobra ka reklamador ana nila, mo reklamo na sila sa ilang coach kay gamay silang playing time, gusto silang taas nga playing time. Rocky pa ba ya? Onya, ang permira ba gamiton nga linya kay uy, way foul rep. Uy, traveling man to rep. Uy, pataka man kag decision rep. Uy, gapataka lang jud ka rep. Uy, foul man to rep. Uy. Og mao to mga siaw, diri ra kutob akong vlog. Thank you for watching sa akong videos, and till next time mga siaw, please like, comment, and subscribe. Ciao! Uy, way foul rep. Uy, traveling man to rep.